Diin. Sige, pamatay ganyan mo, sir. Gawas sa mga ikon, ubo. Ilagay kadlaw na mong ubo. Upat na niya tani. Gawas sa ubo, sa pilain. Itong binod ang kamot. Manood na. Isa ka kamot. Duha gyud. Kanindungan na. Isa pa. Kuan, kanang gugus-gugan, ginawa. Mugdoko, wala. Oo. Ditong ko sa. Kung saan. Isa pa yun. Sakit likod. Sakit yun. po ng likod pa sa ubo. Oh. Sakit po nudughan. Sige. Oh, sangos ko sa labi na bugon ko. Oh. Ay. Asa kayo balik eh? Diya sa kwan, sa Mayo. Testimayo. Sige, shout out sa Testimayo. Atong tabangan si sir sa iyahang hindi pamati. Sige, kulugkat ang alam si sir. Sabi hubag ko din niyo. May go. Kulog. Okay na ka nga? Bagyo. RG?
Ayun na ubo. Moga din mo kanuhat. Grabe sa suka. Madagan mo di kay kaya hantok kayo. Masipa ba? Bagian? Siguro matandog na.